Mga kawari sa dakong kumpanya sa Bihon sa Barangay Kansuhong, Dakbayan, Talisay, midangop nga to sa City Hall kinunot sa pagpasira ni Mayor Sam Gulya sa mong kumpanya kagahapong adlaw. Si Chona Carion sa report. Tuman gipatuman sa mayor ang closure order batok sa City Food Industries and President Food Incorporated, mga kawani sa Bihunan midangop sa buhatan sa City Social Welfare and Development Office sa Dakbayan sa Talisay kaganihang buntag. Nangayo sila og tabang nunod sa pagpasira sa ilang gitrabahuan. Gibanabanang moabot sa 500 hangtod sa 600 ka mga trabahante ang apektado sa pagpasira sa maong Bihunan. Sagad sa mga trabahante, lumad nga taga Negros Oriental ug Mindanao. Wala mahimo na. Ang mo lang, ang namin na asa mi ani trabaho. Mo lang na problema ron, asa mo kinabuhi panginabuhi ani nga pasarado man na. Nya layo pa man naman Mindanao pa. Ang langyaw ra sad mi diri. Nya ora sad mi pangitan nya. Sa may kapakaon ng pamilya sa dani. Mato ni Filipa Solana nga ilang gipangayuan ang mga kawani og barangay certification gikan sa ilang employer o company ID. Wala pa sad ta ka kuan og pilagi atong mahatag. Depende po ni sa assessment nato kung sa pud ang kuan panginahanglan. Gipasira ni Mayor Gulyas ang mong kumpanya nunod sa kalambigitan niini sa kontrobersyal nga coal shipment nga gihold sa Department of Energy 7. Sa pamahayag sa Legal Counsel sa Bihunan, iyang gihulagway nga dili makiangayon ang dinaliang pagpasira sa planta. Nga igo naman unta silang nag-order og coal sa usa ka coal trader nga rehistrado man sa Department of Energy. Matud sa Legal Counsel nga wa kini musubay sa due process. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.